Mayong adlaw o mayong gabi kaninyong tanan diha sa Ginoo, mga kaigsunan o mga kahigalaan. Ako si Pastor Boy Dadula nga taga Leyte, apan nagapuyo karon dinhi sa Maynila sukad pa niadtong 1957. Gitawag ako sa Ginoo sa kaluwasan niadtong 1987 dinhi na sa Maynila sa Las Piñas. Ang akong pag-awhag kaninyo niining maong bulhaton aron sa pagsaysay sa mayong balita sa kaluwasan sa pipila ka tumong. Primero, alang sa mga wala pagayoy igong relasyon sa Dios pinaagi kang Kristo, mao ni ang akong tumong. Ikaduha, alang usab sa pagpalig-on sa mga anak sa Dios, mga Kristohanon nga naagyod dining kalibutan nga misagubang sa nagkalanlaing mga problema sa mga pagsulay bisan pa sa mga tentasyon o ang mensahe nga akong ihatag kaninyo sa matag adlaw makapalig-on sa atong pagsalig ug pagtuo o sa pagpanginabuhi nga matarong sa Dios. Og ikatulo, mao ang pagbahin o paghatag, pag-share alang sa mga magwawali sama kanako. Kini nga akong pagabuhaton nga mensahe, ako kining ihatag sa masayon nga pamaagi nga dali paminawon, dali sabton, nga kining pulong sa Dios ikawali gyud sa mga katawhan bisan pa sama nato nga walay Bible school, wala kahumanog Bible school apan dili na mo makababag sa atong pagwali, pagtawag sa Dios kanato aron iwali ang mayong balita sa mayong balita sa kaluwasan ni Kristo para sa mga tawo aron maluwas o magpalig-on. So kining akong pamaagi sa pagwali dang pagtudlo unsaon pagtuki sa pulong, unsaon pagsabot, unsaon paghimo og outline. So busa nining akong pagwali sa matag adlaw dali ni sabton sa mga magwawali kay akong ihatag ang mga parte niini, ang mga bahagi niini aron masabtan nato dahil sa pagpaminaw do natay tumong nganong maminaw ta aron sabton ang pamaagi sa pagwali, ikaduha aron sabton ang mensahe sa wali alang kanato aron kita malig-on. Karon akong isaysay kaninyo, isulti ko ninyo unsay mga parte sa mensahe o sa sermon nga angay ninyong masabtan isip mga magwawali. Sa akong pagwali, dunay pagkasunod-sunod niini, no? Dunay pagkasunod-sunod aron dali sabton. Dili kay imo ti unsa na magka bungkag-bungkag ano? Kinahanglan dunay gyoy systematic na way sa paghanay diha. Dunay hanay nga maayong hanay sa paghimo og outline. Primero, sa akong pagwali, mao ang introduction. Introduction sa Bisaya pasiuna, no? Sa introduction kinahanglan makuha nimo ang atensyon sa mga katawhan nga makaingon sila ako ning paminawan kay atong ipasabot sa atong introduction kung nganong kinahanglan nilang paminawan ang imong mensahe. Primero, mahimo nga ikaw magsugod diya sa pagbasa sa maong teksto ug asang teksto sa Biblia. O di gali, mahimo pod nga imong isulti dayon ang imong uluhan sa maong mensahe. Ang uluhan importante kaayo ni nga dili gyud mawala diha sa imong pagwali gikan sa sinugdanan hangtod mahuman kay mao ka na imong katuyuan nga masabtan nila ang imong uluhan. Unya ikaduha ay susunod mahimo ka mag-intro o mag-introduction pinaagi sa ilustrasyon nga ang imong ilustrasyon sibo kayo diha sa imong uluhan nga angay paminawan niining mga katawhan. Natiman mga igsuon nga kada sa usa ka tawo di la kay usa ang problema nga atong gidala. So sa ka tawo usahay naay duha tulo ka problema. Apan kung napulo nang maminaw nimo pila ka problema
ang imong angay nga imong tagbuon kanila. So naas na mga 30 ka problema. So busa ang imong introduction kinahanglan gyud nga makuha nimo ang ilang atensyon o maingon sila ngano mang ako man paminaw ni unsa may tubag niini sa akong problema. So ikaduha, sa diha nga mag-intro ka na, imo nang ihatag ang imong tema. Ang tema mao kini ang tumong sa imong uluhan nga mensahe. Tumong unsa may angay nilang mahibaluan, unsaon nila paghamay, dunay ang dunay mga pamaagi nga makasulbad sa ilang mga hunahuna, sa ilang problema, pinaagi sa imong tema. Importante kayong tema. Kay og bisag mawali ka nga wa kay tumong maigsoon, sama ka sa usa ka dakong trend, no? Usa ka dakong trend nga kusgan kayo, maayo mo anda nga makina buto-buto des ka kusog apan walay release, dili na makalarga, di na makaadto asa paingon. So busa ang tumong mao ni release sa ato mensahe aron ang mga tao makasakay sila diha og paingon didto sa solusyon sa ilang problema. Mo nay kinahanglan sa tema. Ikatulo, ato nang ihatag karon ang tagsa-tagsang ang diha sa tema nimo, unsaon nila pagsabot o unsaon nila pagdawat ni adtong imong kinadak ang uluhan. Importante nga dunay uluhan, dunay tumong tema, og duna po'y mga puntos unsaon man kintahay. Og ako na hagma na ko sa akong problema, so imong ihatag dunay paglaom. Unsaon man mao nay tema, unsa may pamaagi sa pagdaog sa maong kabugaton. Primero, mao ni puntos. Mao kini, kinahanglan mo bakod ka. Ikaduha, kinahanglan musagubang ka, mulakaw ka. Ikatlo, kinahanglan magpadayon ka. So, masagubang nimo ang imong problema. Mao na ang mga puntos. So, ihatag tagsa-tagsa ang puntos o ang puntos nimo kinahanglan magagikang gyud klaro nga makita diha sa imong teksto. Kay kung maghimo kag puntos pinaagi lang sa imong pagsabot sa pulong, dili ang pulong mo imuhatag og pamaagi sa mga tigpaminaw, walay silbi na nga mensahe. Imo nang kaugalingong mensahe, dili mensahe sa Dios. So busa kinahanglan klaro gyud ang puntos. Unyas kada puntos naapoy imong leksyon. Doon na kay practical lesson. Doon na kay isugyot yun nga unsaon nimo pagdaog, unsaon nimo sa pamaagi. Unya katapusan, anha na nimo ihatag ang imong konklusyon at tunay paglaom. Naa diha ang mga leksyon nga angay nilang masabtan aron ilang ipanginabuhi. So ang paghinapos, mao kana, muhimo kag maghinapos nga ilustrasyon, mahimo sada, o di gali magpahinumdum ka sa mga puntos nga imong gihatag unsaon og pag-awhag sa pagpanginabuhi sa maong leksyon kay maunay gihatag sa Dios alang sa kasulbaran sa atong mga kabugaton. So busa mga igsuon, akong iawhag ang tanang magawali nga maminaw, mutan-aw niining mga mensahe nga mugbo lang yun na alas mga 10 minutos apan kamuna mo dugang sumala sa mga katawhan nga inyong pagawalihan. Unsay lang kondisyon, unsay lang sitwasyon, anha nimo ihatag ang dugang pagpasabot ug pagpalig-on kanila. So mga igsoon, mga higala, inaot pa sa labi na sa mga magawali, ayaw kalimti ang mga parte sa mensahe nga akong gihatag nga maoy inyong giya sa pagpaminaw o sa pagsabot aron maklaro ang inyong nadawat o klaro kini nga inyong ikahatag sa mga katawhan. So, praise God. O ang Diyos magapanalangin kaninyong tanan. Salamat sa Diyos.